Kwarta ng hulo ko. Unsay giyaw-yaw nimo dong? Wala na yun. Agir ako. Oh, Noy, asa balay nilang ng pina, Noy? Nang pina. Liko kag. Ay kita kag balay di ana. Ya, mo street ka. Yung liko. Mo na nailadong. Dire, dayon. Dire. Ngano man unta dong? Dili, magod, Noy. Duwa ko basket kahapon kon. Ya, isa ko di aring kapita. Ya, ano rin sila, nga kana ko may hana, nga may ko na magpilot, no? Una, magpahilot ako ba kay kuan, gusto na kong maayop na akong tiil. May kinang tigulanga dong. Dungog gina nga may manghilot, mga bata, mga tigulang hubakon. Sa unsa kaya yun yang hiluton. Maayo yun. Mo bitaw, Noy, maong ni sayo-sayo ko ron kay gusto na kong maayo akong tiil ba kay parte na magumubaga, oh. Aw karon dong. Daga na kayo customer na paglangay diha, pag hinahinay na. Mo bitaw, Noy, kay nun, actual pagubag akong tiil mo. Kwarta oh.